Oy, ha? Unsa ba na? Political science. Nganong ka naman? Kay gusto na ko limpyuhan ang mga hugaw sa katalimban. Unsa? Wagay ka kahinlo sa imong dagway o bulingit nimo? Asa katiling ba na bay noon? Ay papagkaligo dito kaligo. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, labi na padayon sa pagpahimsog diri sa tuwang kalawasan. Kabisyo, my love so sweet, tuyog yapon ta og hinaot sa gihapon kamo diha, nakapalit na sa ato ang produkto diri sa Calabo aron na wagtang tanang mga balatian natong ginaantos karon og wala tay laing pang bation or usabang mga problemahon. So mahimong magpalit og magtumar sa atong produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. Okay, labaw na kining Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kay tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Calabo Capsule with Mangustin ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism, ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So mahimong tumar na ta. Kabisyo, my love so sweet. Duyog gyapon sa tuang pagpaminaw diri sa tuang programa. Kumusta ning uban kanato diha nga nagpadayon sa ilang pagpalig-on sa ilang kalawasan. And live tag hapon diri sa tuang Facebook page, Calabo Herbal Product, Jesser Marketing Facebook page, and DJ Mike Kiling. Pwede mo mag-comment, mag-like and follow diri sa Facebook page nato, mga kabisyo, my love so sweet, ha. Alright, so dito maglangan aniya na nga to ang Katok Confession. Lain kaagi ang atong pagkasayran. So pwede mo mag-share pud sad sa inyo ang mga kaagi diri sa tuwang Katok Confession Facebook page. Like and follow pud sad ta dinhi, no. Anyway, ta maglangan lulubaba niya na ang atong Katok Confession. Nag-antos yug ko niining kahimtanga kay dili gid siya sayon. I know daghang misis ang makarelate sa kuha. Sa kuang case, especially those wives nga ilahang mga uyab na mga adik sa ML. Dili man ta ko pabaya when it comes sa pag-atiman sa balay o sa akong husband. Dili pud ko materialistic nga asawa. Ginaatiman nako na siya nga taga-mata niya, prepare na og foods, breakfast, pati sa nina for work. Kay late man siya atig mata. Ako pa nagasalod niya og tubig. As in, pagsilbihan nako siya and I do my part as a wife. Pareho mi naga-work di ay pero wala jud nako siya napabayai. Ang ako lang kay dili gani siya mulihok og iyaha sa balay, hulaton pag suguon. Every time suguon unyaon ko till malimta na lang niya og ako na lang jud ang mulihok sa akong gisugo. Akong
Ang ako ang ngalan kay Dugay Tigtulog. Sige pagyod og dula og ML. Mao ginya siya ang kahimtang karon sa mga kabataan taon labaw niya mga katigulangan kini mga ngani klase mga tawhan nga mga nagdako siguro ni dekada 90 nga mga tao na manggugtuig hilig og computer. Oh, dapat unta mahatagan og tumang atensyon kay makadaot kini sa relasyon ng inganyang ML bitaw sad pero sige lang. Kanyang mga inganyang klaseng tao magmahir man gyapon na sila pag makita nilang wala na ang ilahang relasyon. Dili na nila batian ang asikaso, pagmahal. Sige lagi. Pag-email sa muna diya. Maabtan gyud og kadlawon pero ang badlongon badlongon ko siya masuko man hinuon. Ignon pa ko nga dugay lagi daw siya matulog pero motrabaho man po daw siya. Yes, oo, mo duty man siya pero may balaan na lang nako daghan kaayog lates. And katunayan, iserve na pod sa iyahang new suspension na tungod pod sa iyahang kalate. Daghan na mig-away tungod sa iyahang ML o ginabadlong na ako siya kay grabing pamayat labaw pa sa GTV. Sa kapayat. Naunsa naman yan siya Pabuyag may iuli sa mama ni mo Ay sayang mama niya, iuli niya kay murag ibak to sender nga. Di na niya maayo niyang ingay niya. Payaton man jud ni siya daan pa pero misamot man og kapayat kanang sigig dulaw ML. Dugay matulog. Diyan niya ganyan mapamatud-an kanyang muingon niyang ginikanyan bitaw nga sige niya kagubo. Sige ni mo niyag email. Nagi-connect na yan ba? Gani ka na moingon pod ang ginikanan lulubaba kining sakit man akuntian mo ramang ko og giulcer yata. Sige niyo mo niyag email. Kining murag na ay nagburot sa ko ang pamanit. Sige lagi niyo mo niyag email. Kining nagasakit akong ngipon murag lami kay paibot. Sige niyo mo niyag email. Tanan lagi, bahimon niyang suspect. Ginatiman nako na siya when it comes sa pagkaon kay di in taon mukaon og walay sudan pero Korea Gabs aside sa ML angal pod lagi ko sa walay initiative. Ang ako ang kalainan kay sige na og badlong dili jud maminaw. Wala na gani time sa kuha. Kalimot na gani sa iyang obligasyon isip bana. Unya ignon pa ko nga pangita og lain oy. Pamis gibadlong lang nako siya. Na matulog na pero nasuko gignan pa ko mangitag lain. Ambot lang bisag kana iyahang ginaingon mabuhat ko na ba sa kawalay time niya sa kuha. Palabihon lang ang bisyo anang dulaa. Unsa man mangita na ba ko og lain? Lami kayo siya at bangan kay maka-insulto na yun kaayo. Naman ta na edad pero wala gyapon buot o gunahuna insensitive kaayo. Siya man nyagingon mangita kag lain, tingnan mo siya. Okay. Way kwan ha, way palagay ha, way sukuay ha. Ay ko gagita ni mong style mo, bala ka diya. Di nya tapos pamutrabaho man sa nyo. Paguli niya wala niya ka. Di pa na siya makuratan, mo siya masabligan og tubig bitaw. May makahimatas kamaturan. Nya ayaw pagpadalaw kati-kati kay sundon man jud kanya, apasol man jud ka. Kanya jung mo muhawa ka bang dili ka muli sa inyong mama kay dito man jud ka unya pangitaon. Modyo kag kwaya sa mga kamodto sa laing lugar baka mangpabuhol baka. Ngano mili ko mag-abang magbalay pila man taon tuod niya. Para makalayo lang kasi ba. Magpulikin niya siyang pangita sa imo ha. Diyan na siya murag masalimuang og taman. Mamirisig yun. At least kalingkawas na ka magsige maganing mo communicate. Ayaw lang pud taon putlang communication ninyo. Okay, para mabati nimo ang iya pagkadesperado ba. Anya kay lami kanya patagamo niya may nganya klaseng tawanan niya may nganya. Napabaya kayo o abusado, di ba? Okay, sa pagtuo man gud nila haraman na siya dyan, man na siya mubiyas ko balaki niya kanyang murag kumpiyansa na kay silang kaugalingon bang gwapuhan na bitaw kay sila. Sila kaugalingon nga paminaw nila. Di man na mangitag ako lain ako sawa.
Higugma man kanya sa kuha. Oh. Yan ilulubaban na gini mga anang klaseng una kita mga lalaki nga baliwala nato sa tanan ang unsang naa sa babae nga ato ang gikaubanan until such time mawala nagdili na ginato siya makaplagan, no? So better kung gigugma nimo siya karon og tama og ayo kabisyo may last pabili kita man siya, no? Okay, imuhagod siyang gipili, so better dapat imuhagod siyang unungan, imuhagod siyang pakiubanan, mahalon, spituon, hatimanon, di ba? Isip lalaki, imuhagod ang obligasyon ng ingana. Nga tapos ayaw na puntawang pasugo diha kung mulihok na malanggad ni tuod ka, ayaw na paabot ta nga mo suguon pa. Oh, maayo gid gani tuod kabisyo my loves kung mag-live-in mo sa kadyot lang ang panahon bitaw. Kung gani magplano mo magpakasal, di ba? Aron makasinati ay lamos yung mga batasan ba kung makita nimo ng ingana bitaw tuod ang imong bana, imong asawa nimo or asawuhon nimo, banahono nimo. Makahunahuna pa jud ka ba? Makakuan ba jud ka? Kaisip-isip pa jud ka nga angay baka na ako ni siyang pakiubanan, di ba? Murag di man kayo maayo good. Unya tapos lisod kayo pakisamahan ng inganang klaseng tao nga matulog ka nga dunay problema. Kay dapat magud pag makipagrelasyon mo kabisyo my loves, dapat aduna mo peace of mind kay kung wala man lang gani ang imuha pangkapare sa nagahatag sa imuha og kagubot sa panghunahuna, ayaw nagpabilin diha. Pahawa na. Yan yun. Ano pang hihintay mo? Mabugbog ka? Magka-heart-attack baka diha. Daghan kikag batiyon nga mga sakit balatian. Tungod na yung ka-stress ni mo. Problema sa imong kuan, karelasyon. Imbis nga healthy man ta ka nga wala pa kay uya pero pag minyo ni mo, nagkasakit-sakit naman yung ka. Namarisi niya gyud. Tungod na sa imong kapurok pero saon ta man na naman na. So atuan na lang himon, mamproteksyon na lang tas tong kagalingon. Gani ilabi na kung na mga usahay hago ka sa trabaho na kay mga pamaol, di ba? So mga haplas lang ta og Calabo Plus Herbal Oil Liniment kay kini ang sulbad sa mga labad. Haplas na sa liniment ka numero 1 aprobado garantisado Calabo Herbal or Calabo Plus Herbal Oil Liniment amiga. Huwag tang sa manunghot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. No? Mupatay sa kuto o mo-moisturize sa panit, humotog sakto sa kainit. Bugnaw-bugnaw, nindot pagid sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina, kabuyon sa biyahe, o gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw. Mag Calabo Premium Rub ka na para buhay. Hay! Para sa mga kagidog baho sa lawas. Panabon gamit ng Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o papabata sa kutis. Charisma Beauty Soap para sa panghamis o pandepensa sa kutis. Mag Charisma Kojic Soap with sunblock protection. Inigato ka nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus. Tanang balatian tudas. Padayon ta sa unahan, duyog gihapon sa pagpaminaw, kabisyong my loves, ang atong masulti. Katapusan, lulubaba, anang styla, buyagi, Anyo pa Pangitag laing Anyway, duyog ta niya ang dugang pa natong mga pahibalo kabisyo my loves. Padayon ta gihapon sa tuwang panaguban, diri gihapon sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Jesser Marketing.